sa himaya o pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simba ka ang Ginoo diya sa balaan nga saput. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo ana ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa kalapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo kaamhanan. Harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo o kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono nga hari sa Bendisyonan sa Ginoo